Maayong buntag kumusta? Usa ka espesyal ning adlaw karon. Gumikan kay wa ta magdahom nga moabot sa punto nga ato kining himuon. Pero pasalamat ta sa mga taong nagpaluyon ini. Rason nga ato na kini nga mahimo. Ano na mga tinun-an sa may Kalakala Elementary School sa may lungsod sa Balingasag nga atong hatagan sa gamay nga pahalipay. Ali, uban ta. Og karon naa na ta dinhi sa may Jollibee Villas, no? Dinhi na to nagkuha sa tong order kagabi pa lang. Order na tadaan para ditso na og nakaroon na dala ni Amid Mac. So kumpleto na, no? Na nasa sakinan ang katong spaghetti og pineapple. Og karon naa na ta dinhi napitas may Balingasag, no? Labi na sa may Kalakala Elementary School, kundi na dunay 83 ka mga graduates agatong pagatunulan sa gamayng snack sa labi na ning Jollibee para po lugar makahatag og inspirasyon ngadto kanila nga padayon gihapon sila nga magandoy sa ilaga kinabuhi. Series of 2016 Policy Guidelines on Awards and Recognition. Silver Personalized Medal awardees of Kalakala Elementary School by category in alphabetical order. Zyril Bana J. F. Ibkas with high honors. She will receive outstanding performance in mathematics, outstanding performance in Filipino, outstanding performance in science, leadership award, first place district schools press conference, sports writing Filipino category, second place division schools press conference, sports writing Filipino category, second place district readathon oral reading interpretation English category, GSP of the Year and Conduct Award. Requesting the parent of the awardee to move forward to hang her medals. Zen kahaton sa Bombo Radio o kang Aldrin Lagrada sa pag-yagyag sa ilang gamay na itabang sa ato mga graduates isip Iyan sa inyo mga certificates. Hari na si Mama. Aliw ko. Ano ka parents mo? Sige, wala pa inyo. Nanay, kinsay wala kay Diyos. Dato na, nanay ko. Kinsay wala kay food yan. Yeah. Pasa lang sa Pasa. Pasa, 1, 2, 3, 4, 5. Pasa dito ka. Kay Grade 6 Generous, dili sa daw maglakaw kay mag-class pictorial padayon mo. Aliw ko, pasa. Apil ang polite, ug apil po lang helpful. Oh, diba? Lahat. Usa na lang. Aliw. Pasa pali. Wala pa mo? Wala pa, sige ka na. Ano na? Sa tayo wala. Paliwag ko pa sa... Dua isa.
Siya pa'y wala pa, hindi ha, wala pa. Alam ko ha, pag isa din, pasa din lang uban, sa mga uban, pasa tanan. Ladies and gentlemen, the 46th graduation rites of Calacala Elementary School is hereby officially. Sige, ma'am, sa imong gibati, ma'am, nga sa kadaghan nga estudyante, imong anak mo inahimong valedictorian. Ayos na. Overwhelmed. Happy kayo. So yun. Salamat mo sa Ginoo after 6 years. Iyahang na-maintain ang iyahang standing sa iyahang academic. So, papasalamit ni sa teachers sa Calacala Elementary School for molding my daughter, for molding sa tanan nga mga students, headed by Sir Goris Jr. Daghan kay sanang salamat. Congratulations sa tanan nga na. And sir, thank you kayo sa imong paisna kapag Jollibee sa amo ang mga bata. Thank you kayo sa mga job, especially sa imo, sir. Sige, salamat. Yes, ma'am. Ayan, nasulti naman sa inahan. So akong pagpasalamat. First time na itabo sa Kalakalang nag-graduate na dunay nag-sponsor. Personal nga sponsor ni Mrs. Kahatol. Jean Kahatol. Dagan kay salamat kay Dako. Na kayo nakatabang sa mga bata kay sayo sila din, sir. Wala pa sila nakapamaw. Tungod sa inyong mainiton nga paghatag kanila, Dako kay mo pagpasalamat ako kay tabang og more blessing. Salamat kayo. Sige, salamat. Okay. Og karon no nahuman na gyud ang atong pag-distribute sa Jollibee nga tunas mga graduate sa Calacala Elementary School. Og of course ato pangataon na nato magkauban sa bilahang gipambati po no sa kining atong nahimong experience karon nga adlaw. Unaw na to tong partner no si Amid Mac Pinais. Sir, di ba puburi raman ta pero nakapanghatag ta ngadto sa mga kabataan. Kumusta ang experience? Ako nagpasalamat ko sa labaw nga makagahom no kay na-achieve gid nato ang atong goal sa atong sitwasyon karon sa atong panag-meeting kauban atong higala gyapon nga si Mr. Aldrin Regalda nga nahuman gid no ang ganina ay kagabi day naka-feel ko og kaning kakulba ug wa gyapon ko katulog kay tungod sa excited inani nga event. Pero pasalamat kita kaysa duyugan sa atong mga parents labi na sa atong halamdon nga principal sa si Sir John na-cooperate kay kanato mora na akong maingon. Sir Aldrin no atong partner po Aldrin Lagtada. Unsay gibati nato no nga accomplish gid nato ang atong pagpanghatag nato sa kabataan. Okay, may adlaw ka ninyong tanan so dako gikayo rugar nga garbo nato nga nahimo gid bisan tuod sa atong kapobrehon pero inubanan sa grasya nga gikan sa kaitasan na buo ang sponsor nga matod pa ni Sir John Goris ang principal nga first time nga naitabo sa Calacala Elementary School nga ang graduates adunay snack nga Jollibee nga gikan kanimo Zen Kahatol. So mga panghinaot nga unta basin pohon-pohon sunod tuig mas madugangan pa inubanan sa atong pag-ampo sa kaitasan nga ang kalipay sa ginikanan nga sayo sa buntag kay sayo manggid nagsugod nga wa pa sila makapamahaw ang uban magliisod pa gani pagpangapi so napunan gyud sa imong gihatag uban ni Amid Pilais. So hinaot lang unta nga dunay mga malumupod nga kasing-kasing nga muabag-abag kanimo Zen Kahatol. So usbon ko dagang salamat po sa mga maestra sa Calacala, maestro sa Calacala Elementary School uban ni Sir Jun Goris kanimo amigo Zen Kahatol, amigo Amid Pilais. Dagang salamat sa atong gilihok karong adlaw. Maayong adlaw. Okay. Salamat kayo Sir Aldrin. Muna po na nga di gini mahimong akong audi nato ni ma-accomplish kung wala ni atong mga partners no si Amid Macog of course Sir Aldrin. Okay lagi di ni mahimo kung wala ang ilahang tabang.
Og pasalamat po no nga to sa kong igsuon nga usap pos mga nagtabang pod nga mahimo ni siya nga posible no Jason na kahatol. Og paki-follow na lang pod no sa iyang Facebook page nga Jack the Motivator. Og hangtod sa sunod higayon, kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.